Si Jesus milakaw sa tubig, bisan og dako kayong hangin, kusog ang hangin, ya dagko ang bawd. Apan ang mga tinun-an nga nagsakay sa sakayan, nangahadlok sa hangin ug sa bawd. Si Kristo wa mahadlok, naglakaw ras tubig. Nganong nakalakaw man to siya sa tubig? Kibaw mo? Kinsay nahibaw? Lingay mong tupad. Ing nangano bitaw tuod no, nakalakaw man to siya sa tubig. Tungod kay nay nakatubag og sakto. Tungod kay naa siya gahom. Nganong naa man siya gahom? Nganong naa siya gahom? Matod pa diri sa katapusang linya sa atong ebanghelyo, ikaw gayod ang anak sa Dios. Kay anak man siya sa Dios, unya ang Dios gamhanan man, di siyempre, unsa may mahitabos anak, o ang imong amahan, gamhanan, unsa may mahitabos anak, gamhanan sad. Kung gamhanan si President Marcos, unsa may mahitabo ni Sandro Marcos, gamhanan sad. No, tanawa, di ba gamhanan kay Sandro sa Kongreso? Bisan gani gigagaw o presidente si Bongbong Marcos, unsa man say mahitabo ni Martin Romualdez. O gamhanan gayo, speaker. Bisag daghang accusation, ang ni-accuse mo'y mapriso. Di gyud madutlan. Kay gamhanan man. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, ako Father, gamhanan sad ko. Tasa nga mo. Unsa man day mo? Kinsa man day ta? In relasyon sa Ginoo, kinsa man ta? Ha? Kusga? Kusog kitang moingon amahan na mo. Ato pa man gani ng isa-isahas kamot. Hilak-hilakan pagpanagsa. Amahan namo. Sa ato pa, anak sad ta sa Dios. Si Kristo, begotten Son of God. Kita, adopted Son of God. Niya matod pa ni San Pablo, ang espiritu or ang gahom sa Ginoo nga mibanhaw ni Jesus o mipalingkod niya dito sa tuo sa amahan, maoras ang gahuma ang gihatag nganhi sa matag usa kanato nga nagtuo kaniya. Gani si Jesus ningon sad, ang motuo makabato ni ining maong mga gahom. Unsa mga gahoma? Pagpapahawa sa yawa, pag kupot anang mga langabitin, pag-ayos masakiton, o matod pa niya, makasulti mo aning bukid nga balhin dito sa dagat, mutuma na ninyo. Ug mabuhat ninyo bisag unsa. Sa to paggamhanan sa ta, nilingay mong tupad, ning na manglakaw na tas tubig. Tistingin ninyo karon, igumas misa, may bayo na, dapit diya sa kuwan. Unahan to Jollibee. Panglakaw mo sa tubig, pauli nga to sa inyo. Duta ka nyo tanaw, no? Napakay mo simba sunod Domingo. Pero mahimo gid na. Ang problema lang, kay di ta kabaong mo gamit sa atong gahom. Kana gyud mo idakong problema. Mura kabaog usa ka tawo nga naay daghang sakyanan pero ang nakaapan di lang gyud ka kamaong mo drive. Gitagaan kas imong amahan og daghan kayong sakyanan, mga mahalon pa gyud kayo, mga Land Cruiser, mga Fortuner, Mercedes-Benz, kanang sa panang uban yang mahalong sakyanan, mga Ferrari. Ang nakaapan di lang yung kakamaong mo drive. Nga wagi say driver des imong palibot, adi yung kakapadagan sa sakyanan.
Nya unsa man paggamit sa atong gahom? Kanang gahom nga gikas Ginoo. Kasagaran na ba nato dahil tagamit sa gahom gikas demonyo? Manalitan imong anak siaw kayo, tapulan kayo. Unsaon nimo pagpakigrelasyon niya? Unsang gahoma imong gamiton? Ang gahom sa gugma o gahom sa kasuko? Sige. Kana ba imong anak batapulan kayo, nya gahi kay sugoon, badlungon kay sige ladua, dako pa jud kay kaon. Di ra ba manghugas iguman? Ugawan kayo. Unsa may imong gamiton? Yaw-yaw o higugma? Yaw-yaw. Amo. Ang gahom nga imong gigamit, ang gahom sa yawa. Gamita ang gahom sa Ginoo. Sigihi og higugma. Sigihi ingon maging sino ka man mamahalin kita. Kamong mga asawa o kamong bana, pananglitag makapangabit ang inyong kapika sa kinabuhi. Nya nasakpan gid nimo, unsa may imong gamiton? Pasaylo o kalagot? Kung ang imong gamiton pasaylo, gagamit kas gahom sa Ginoo. Imo ganing buhaton kalagot, imo pag yung buwagan, gagamit na kas gahom sa demonyo. Ug mao na malunod na ka. Ang ato rong nasod, unsa may gigamit sa atong mga executives o legislatives o sa judiciary, gahom sa Ginoo o gahom sa demonyo? Kanang ilarong impeachment, unsa man na, gahom na sa Ginoo o gahom sa demonyo? Kanarong ila dihang pagsigig papriso anang na ang mga nangapriso na karon, unsa may gigamit nila, gahom sa demonyo o gahom sa Ginoo? Naya sa inyong tingog. Sa ato rong panginahanglan sa atong parokya, kining daghang kay project, napatay bell tower, napata dihay bag-ong CR nga himuonon, niya kana pang ato dihang walk of apostles, ang pag-ilis aning atong mga lingkuranan. Unsa may atong gamiton ani ron, gahom sa demonyo o gahom sa Ginoo? Kasi tingog ba? Kung mopalit kag raffle ticket og slot, unsa may imong gigamit, gahom sa Ginoo o gahom sa demonyo? Unyag dili jud ka mo palit, bisag naa ka ikapalit, agi-agi lang ka diha. Unsa may imong gigamit, gahom sa Ginoo, gahom sa demonyo? Kibaw man mo mga demonyo ha mo. Anong dugay man kay mong palit, gamay ang kitag halin. Oy, kamo diha mga online parishioners, ay na mo pagsigig sunod anang gahom sa demonyo. Unsa may gahom sa demonyo, magsigig tudlo niyo, tiguma ang kwarta kay para nas imong panginahanglan. Unsa may gahom sa Ginoo, ihatag ng kwarta, ihatag ng tanan. Muna ang unag yung buhaton mga igsoon para mulihok ang gahom sa Ginoo, paminaw sa Ginoo. Paminaw, mao na dinhi sa ato rong tema, listening. Nya unsa day una natong paminawon? Listen, hearing God's words and the cries of His people. Pasabot, paminaw sa pulong sa Ginoo, paminaw sa panginahanglan sa simbahan. The cries of His people, the church. Ayaw paminaw sa imong kaugalingon, kay maminaw lagi ka sa imong kaugalingon, mahimo na kang demonyo. Mo na ingos Hesus, deny yourself. Deny. Lingay mong tupad na di ra ko mo palit. Sabat na ko ba na dili ra ko mo palit, mamaligya pagyud ko. Sige na. Na di ra jud ko mo palit lang, mamaligya pagyud. Ana, pasabot unsa man magda kag raffle tickets ngadto sa inyo. Nya imong ipamaligya sa inyong silingan o imong kaparintihan aron mahurot ning atong
mga panginahanglan dinhi ma-address. Naatay slots kaning sa ngalan nitong slots KPSBP Kauswagan Panalipod ni Santiago o ni Birhen sa Pilar, tag 100 pesos ni para ni sa atong PYD Paris Youth Day karong sunod semana na ra ba 21 o 23 sunod semana o sunod pagid unya doon na pagid tay Birhen sa Pilar natay Camino Festival karong Oktubre. So sa may buhaton palit og slot mo na atong buhaton nya kining atong raffle tickets unya pa ni December 8 ang raffles ani pamaligya nagsugod karon sigig baligya kay baron daghan kag halin ka December 8 unsa may resulta daghan sa kaog premyo gikas Ginoo. Listen the cries of God's people. Nasa laing paagi nga makatabang ta suportahin ning among cooperative kaning Sabpilisco. Naa ni siya Roy kanang kulumbari nga himuon maghimo mig kulumbari na approve na ta sa DSOD sa atong license to sell. Tagpila man ni ron ang kada nitso pre-selling price kinabaratuhan gini ma times 3 ni times 2 ni ika human ani 70,000, 80,000 og 90,000. Unsa may itong buhaton? Hala pamalit. Nya pamaligya asad. Ikaw nya pa dir mamaligya ta wa man tay kita na kay inyo man na. Tagaan mo 1,000 kada usa. Basta makabaligya mo nya nay mo palit nya kamoy nagbaligya. Tagaan lang mo 1,000 inig down payment. Pila may down payment? 5,000 pesos kada nitso. Nya pila may maakubunit sa human imong down og 5,000 og imong bayaran in 1 month na panay 20% discount og 3 months nimo mabayaran 10% discount og more than 3 months maximum of sa to'y maximum ang atong gisabutan kung imong i-business pasabot ni palit kag daghan kay imong ibaligya 2 years ang maximum nimo bayaran without interest charge. Kung imong personal use sa imong pamilya baka kanang ikare mo gamit maximum 5 years nimo bayaran without interest. Karon na nga pre-selling. Nganong gipang offer man ni nato tabang sa atong mga kaigsuonan labi na dinhi sa ato dapit Compostela, Danao ngadto padong sa kwan kay gubot na kay atong minteryo hala diri na lang mo palit nya pila may masud ani kun kanang mga abo inyong ibutang masud ani amo ditong gimeasure kagabi sa among General Assembly masud ang unom ka earns imagine sa kalungag unom unya kun inyong ibutang bukog pulos duhara kay dagko man ko man siya pero og inyong i-combine bukog og earn usa ka set nga bukog unya tulo ka earns dako na kay na siyang kuan nga privilege para mahanay ang atong pagpahimutan sa atong mga mahal sa kinabuhi nya perpetual use na that is a 7-story building including the roof deck nga naa sa mga facilities sama sa elevator ug uban pa. Nganong ato man ang gibuhat alang sa pagpalambo sa pagtuo tabang sa simbahan kay mao na roy cries of God's people labi na gyud sa atong pag-atiman sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw. Wa nay klaro kaayo ang atong mga minteryo maglakang-lakang kas mga lubong malibog pakaghain atong lubong sa imong mahal sa kinabuhi kay adto nimo na nasa nakaaling lain napay ubahan habwaon lag kalit wa ka kahibaw pangita nimo tuhod na lang sa imong banang bukog sa imong bana didto mo makit-an usahay ang bag-ang na lang ang nagngisi
kay nangabungkag na, nangalagyo. Ipahimutang tana. Ing kapadir, pobre man ko. Pangawat lag 5,000. Nga ibuta. Kuan dito. Nga 5 years, bayaran na nimo. Mahuman na nimo bayad. 5 years. O kamong usa ka pamilya, palit mo dito usa. Uno man nakabuk masod, o duha ka bukog. What talag na ko niya, inyo sang bukog, pwede naman sa nagdugmukon niyo human. Ikadugmok, so ninyo atong naangurag sa ina, kun-kun. Kamulay duk-duk dito. Unahag duk-duk ka mo. Labi na, ang namatay, gahi kay ingno ni mo, ay pagsing inom, kining uha ay. Isoda ninyo, butang nyo dito. Maka-accommodate tingin ng mga upat, so lagamay tanganan. Ato sa pahiluna na to. Pero makatabang sad ni, kaya doon naman ni siya prophet, makatabang sad ni sa tong katilingban. Nya kay cooperative man ni, makapalambo ni sa katilingban. Kanindot unta, kung mauni ang atong buhaton. Nya, finisingan din ninyo sa raffle tickets, pastang nindutan. Unsa to'y buhaton para makapalit og raffle ticket hastang mga bata, tudloi sa pagpangawat. Naay kawat nga dili ka makasa. Unsa may kawaton? Ang imong kaugalingon mo ikawati. Kanang imong mga anak nga magsigig sakay anang tricycle, kanang nang sakay anang e-bike, kanang mga motor, ayaw na pasakya. Palakta na lang na. Unya, ang ilang budget para sa plite, isod sa alkansiya. Na inyo ni Dungha, niya, kanang magsigig snacks ninyo mga anak, ayaw na pasnack ka. Kaning imong budget para snacks, ato ning tigumon. Ikaw niya, makaon na lang kung katulo, duha na lang sad kakaon. Kay kaning ni ang usa, kakananan ato sa ning kawaton, ibutang tanis alkansiya. Kamong tanan, diyas balay, kawati ang inyong kaugalingon, di na mo musakay, karong si manaha, nya di na sad mo snacks, nya kaduha na lang mo mukaon. Nya ang inyong budget ana, isod sa inyong alkansiya, or unsay sudlan na ninyo, igtapos buwan, ipalit dayon og slot og raffle tickets. Diwa mo'y additional gasto, ni sakripisyo ramo para sa katilingban, hearing the cries of God's people. Musakripisyo gyud ta. Si Propeta Elias ni sakripisyo ngadto tumoys bukid, tungtong atong tumoys bukid aron maminaw sa Ginoo. Si San Pablo niingon, pwede kong imaldisyon sa Ginoo, tungluhon ko sa Ginoo, mauni akong sakripisyo para maluwas lang mong mga Hudiyo o kamong katawhan nga karon padung nagyud ngadto sa impierno. Naluoy ko ninyo kay niabot na ang manluluwas pero wa mo naminaw. Mo nang ingon si San Pablo, may pagtungluho na lang sad ko. Pasabot, andam si San Pablo mo sakripisyo siyang kaugalingon para lang maluwas ang isig katao. Sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag? Ginoo, patan-awa kami sa imong kaayo ug ihatag kanamo ang imong gyud maminaw, ang imong kaluwasan. Patan-awa kami sa imong kaayo. Kinsa may mo pakita sa kaayos Ginoo? Kining atong naong. Unsaon man ato pagpakita as kaayos Ginoo? Atong puy-an ang sugo as Ginoo. Muna maminaw taniya ayaw sa demonyo. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na pakit ako sa Ginoo sa imong naong. Ing na pakit ako sa Ginoo diha sa imong naong. Unya unsa may buhaton? Ayaw nagpaningil.